Gihatag sa biktima sa San Francisco nga dili lamang ang ilang motor ang gikawat kundi apil usab ang mga baterya sa ilang truck. Na-recover usab ang motor human kini mabiktima sa duha ka mga minor de edad nga nasipyat sa ilang pag-ikyas tungod kay daot og walay gasolina ang ilang gikuha nga motor. Matud pa ni Roberto Lachica, tag-iyas maong motor shop nga wala na sila mopahibalo sa kapulisan kay nabawi ra usab ang motor nga iyaha sa ilang customer. Samtang gituhuan nga ang mga batang nga suspetsado posibleng nakahimo pa og laing pagpangawat sa dapit. Wala pa'y pamahayag ang kapulisan mahitungod sa insidente tungod sa ilang kabisi diha nga gisulayan pagkontak sa XFM Agusan 91.3. Padayon nga giawhag ang publiko nga magbantay ug mag-report dayon sa mga otoridad kung adunay susamang hitabo sa ilang lugar. Bali, pinaano niya muna dito ng isang gabi. Iniwan lang niya dito. Oh. Tapos yung kinabukasan na paggising ko ng mga alas 5, nagulat ako wala na yung motor. Tapos sa pagka-intindi ko, baka kinuha ng may-ari ba ng gabi yon. Hindi ko lang nalaman na kinuha ng may-ari ba. Baka kasi nagipit sa naisipan ko baka kinuha lang niya para hindi siya makabayad ng ng labor niya ba sa mekaniko ko. Mga katropa, kapi ba ang imong gipangita nga makatabang sa balatian? Santon Plus Coffee Mix alang sa dakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Ray Alburo Alinton, XFM